Assalamualaikum warahmatullah. Sagi man syarat tota tan subuh uniunia ya mumoy betul na sa giginaway tano na emanan yan na ginaman utwa ma dedanga kaso pagaring ka na langana nga unsugagaw nga udian udi prerelay agiran buwa miades kanyan udi na kaya kawawatan sa kanyan na pagkaranong kabu, na pagkagawang kaw, di na pagkadali kabu, may day. Gina ni mana, gina na uniuniyan, pamanang ginaway tan, palipatan sa mga rata ginawa, kagi pamanan na pagkaratabu ino, gina medes kanya. Sa iman to, nagsisiya nga sa computer, na pang-email nga sa mga friends ka, mga pagaringan at ika, I love you. Udi na nawan na mera taginunian ka na pagsuri ka. Udi na pamamadenda nga ka sa pagaria ka. Pangiden ka. Napangar ka nga. Lablab ka no. Man, gina ni mana, ginidida. Giginaway ka no. Bapyar na ba ka pangiden? Pangar ka yung gaksa ka. Kumana tika game yan nga nagididang ino ito nata ino pwila bun nga bubuday magas ka na bituan kuwan na namya kapya sa imanan yun nangiginaw ito ginan ni message sa ginanawan paman na ginanaw niya na bago sa kinisulat na sa isa o New Year paman na ay sa last year na madagla niya sa uli ang mga didisgan in fact na last week na may tayo tinigdan na pamanap kailan mong tabuwa kay ko pagarita kila manutwa miya tangid dagingan kilay si Roman sa gina ni kinisulat na sa ginida gina na gina na masusweran sa Palestine niya ka pero hindi ka weekends na niya busy kami ibuhuway sa atin sa gina rally sa gina na pamanan na protest rally sa gina na masusweran sa Gaza sa pamamakin yun na nanggiginawitan mga bagsak sa kanong giginawitan sa upamanan na duty man version na ginanay dida na paman na sad version no paman na ginan na pakagagaw ginan na ni postansan malumbat na pakagagaw agwad na isang na kwan happy tune yan paman na magad version yan na ino kaya record ang bupipya ni mapamalindig pipya sa paman na may agagan na surat na sa ginigay may apirabun gawin na may pasadal nugay na di nga taon pagan na lumbat na so anyway pamamahingan yun ang giginaway tanwa sa ipuning man to basta pili nga sa pagaringan na langan na akong sugagaw nga bapyar na ba nga pagarin na langan na akong sugagaw nga sa dito pipiano sa pamamakin ganyan. Assalamualaikum warahmatullah.